maadjong adlaw nating tanan. Sa karong adlaw day guys, adlawng Domingo. Happy Sunday nating tanan. Magjakit-jakit ko kay kuan. Tugnaw, matay kong oras sa gabi, unsara kong oras na uli kay gikan ko og kalingawon gabi kay may layban. Dapat si Mayor Dongti ning kanta bibo kadyo pawapos mga problema ba laglag ko tag marijo agmaning kato ang ipait guys da mo rin nabilin gidang agni ang kuroy mga anday tanin jo pa po ko na mahaw dito ko na request mani day ang katbang dia nagkaon si Lexi unja day guys kuam ang amang basketballan dari sa among sityo kay nagaba naman ag ring ja namo koy nakaila namo koy kaila nga ninglan sa og kagawad nangadyo ko og ring sa among basketballan kay mora man lagi panay kalingawan sa mga bata-an dari sa mga kay nagaba naman pag magpista nagaba man nga ako no gato sa adlaw mi gatchat nga ako ni dang ihatag gahapon man ta tos alas 5 ja nagchat man sila ni balibad nga ingon nga karon ako no sa alas 5 sa Domingo kay gahapon nag-celebrate sila sa birthday sa iyang anak diyan ako no dang hapon hatag ja mingadyo sila nga pa pag mga manuwa ay dari sa among sityo pat ipatapok kay para magpicture ko no naton dya guys mga alas 5 ikuan pa to ajuhon pa to kay mur arang gaba ang gutong isa ka ring be kuan sa imong king ang queen ben sa imong sports badminton ug swimsuit ug mao gyapon tong sa una sa badminton kama lagi ka magwara-wara, magpaso-paso. Practice dana. I-search sa mo di kayo magsikag tanaw kuan. Badminton. Dili ug unsaan nga aron kunin mo. Mahal ba badminton? Where is your cellphone, mother? Isa sa hil tanto. Basa ko na by chat ni Mariano dito. Oh. Kuasa ka. Mother, good morning to the people. Good morning, ma'am diha. Dala. Oh, dahil may mahuling mas kamuti. Oh, hindi magsilbi na. Sa Ingles mo pasok? Mahuling, hindi ka kanino. Ikaw na nagipagutana na. Nanara. Naapod. Kulingan dito ay. Kinsay kulingon? Saan mo kang Mariano? Aw. Wala tayo sa phone. Kasi 20 na rin. Da. Di magudya mo to, kay mo ingin na magbuang, ingin na sa chat, nagbuang. Aw. Bugo ko na sa chat ni sa account ni Lexi, account ni nanay. Tawagan pa sa account ni nanay, kaya rong makahibaw siya sa katinood, di pod mo nabag. Kaya agbaji man ay nagpaluma-luma. Kapag nag-type na mag-kapag na hindi na sukong iniwanan siya. Ninsam rin kapon. Matubang na hybrid ko siya. Kada basta mo pasok. Daw. Kira ba siya lagi ng... Daw gani, di na Mariano. Ano day? Agbaji na. Guwapa ras make Pink up. mo lagi rin. Pink mo ka na. Ipakita na imong naong nga wa ka nag-make up, kaya rong mahibawaan ka dyan kinsa natin ka. Anyag na to ba? Love lipstick. Kuwa. Make up. Ano mang mag-make up? Sus, at make up pa man ng naong nga. Naragi paabot ito tayo sita. Nagpiag lamok to Sus, make up. Okay naman mo make up mo atin kag mga event. Pero nakarakas ko Mag-isangit, ma. Naba. Masa lagi. Tabunan lagi pag magnawkab jaw. Da. Tuwa na. Tamay na noon. Kaya unahan man lagi ko. Ama nunuwadan man kung hilabot na. Guwapa, pero ang ilok ito. Basta ka dito ganyan. Bada, be. Tama. Naghanap mo sa balibo. Di ng liksi ang badis dyan papa. Hawak ko siya niya na po. Lipo taxi. Bada, be ha. Ano man dito? Guwapa ko no ag ilok ito.
Agaho at Taysa. May balibot ang ilang Taysa. Adoy sangat at itago. Kung isang at na ho. Naan. Ito. Minawas na nga magtubig. Way good manners. Tubig niya ako kaya na. Huwag man na ulit. Makaako pag chat daris account Lexi. Kaako pag puspos ug mga nanggit tagay-tagay. May di. Ano yung nakahatag og sakit ni Lexi? Makita sa imong anak. Kaya og tarong kasi sa pagkaamang. Wa nagali mo tawag sa pagpasko o pag New Year. Si Lexi pa magaling nag-adjust pa nga musta. Kinsa naman dahil naibutan ron. Nabaylo na kunuhay. May bawaan man na og bagan sa kwas result out nigbasas doktor kay damay lagi dito Mariano timani kung nagpailo brara ko pirma ra ba jud ka sustentong ja wa ra ba jud gikuan gitinuod it kay pagbuwan gi pirma na to nga mo hatag sustento pero makahatag rag sa kalibo mang-atay pa manungo pa yan na nakunoy mong bisita agmani kay lamina hindi na istoryahan ng mga taong mga hinungdan may suportas anak wagalipaki sobre matupaglaing tao sobrang Lexis King and Queen. Mahal paglaing tao, concern pa. Si Jani tawag wa. Hey guys, dakos ubos. Das nanay ug si Manang diri nangamuti. Uy, nahupot na mag-imong sibuyas, nay. Zero balance naman hapit. Mother! Uy! Hapit ko madamag. Halaluoy ra maghang dragon fruit. Oy, ngamote, enjong tawad. Nay unod nay. Nang. Wasilin ka kita ag kamao. Kamao manang. Ag dake ra ba? Hay daghan. Mana may unod. Wa lagi punuan. Agang bisuli ra. Hamle punuan. Di ara nang dake nang kikib-kib. Dito sa ko. Agang ipangita yang kikib dilaga kay. Sayang nga. Bala to nang dake. Dito ko. Di ba ray? Ina ko guna. Vlog reels. Yes. Ala na kumbati na pagkuan ay tuwad-tuwad kay balig kawang. Sakit pa nimong pangijuran. Mother. Siyangas kamuti, salinsaris ilaga. Ano diray? Ano diray? Kani na nina. Tulo na, dagdaka. Yo. Rapat. Daghan. Hala daghan, di ara kamo tuuran ay. Nagpakita lang di siya sa naul dako. Dako si mo. Para kon. Dako pa jang naong. Pudum dai. Kana kay dako. Oh. Hala dako nang. Kina. Nga pa isa Nay. di puwa. Nay magdeliver dito sa daoro nay. Niabot ko nay. Uda nang duha. Niabot ko nang nay kasi gunsus man nagdagay unod. Nang nay no. Na Ito ko kita gani mo buhilak na ganita ko kapit. muhila kapit day. Lagi, ay tuwa dua man tinuwa. Beng! Bagdag sako dare. Palihog. Tuk dao. Sako. Tara guys, kamuti pa imo. Imo pa kamuti. Bisag lapok halalaman kubkub. Ta. Nanuunag mga di mga og kamuti oh. Oh, mga anin taong ko. Mga anin taong ko. Isod, asa ka? Asa ka? Malibang. Napot ay ganaway. Nasanay? Si Uban, mama. Malibang sumangil ka di mo kam lapok. Ay, dako! Diyos ko, Maria Mercedes.
Hala. Tama na, please. Ag si Tiri na, binlig isa ka tudling. Tubos. Kanina ubos naman ang tandugan na ako sila ga. Sige man kung pagito ka. Di mangganas man na. Kuan man. Marsuni dakan. Tuan na. Igo na, nasamdan na kamaturan. Di ay dakan karang kitawag na nang kanang Very good seleksian, nagsud sa kamuti. Nga na dyan, arte-arte. Harag kuan. Lubi, naman tayo lubi. Kamuti ilalang kay aho. Ay, di ta makadengag kamuti gwa tayo langkay. Di na basiga. Nay, uli na tanay, kay init tanay, basa nagmulikod. Darag kamuti, ang mga nakuha. Nay, duha ka buhok lubi. Patayin ka may taglaran. Gunting. Di ko ano. Taon kay kuan. Palitan pa man nagbolt. Ang pangalon palitan. Ay sa. Antong ito pa. Kani po rat guys, hawa dito. Padi Fernando. Isa priba Fernando, ayos ko. Ano ni minute? Sige pa pila sige. Dapat. Ada amoy. Si, ikaw man? Nahugma na og si Uding. Isa. Barugan og tinapwa. Oy. Grabig miga-miga oy. Sana all. Na all ka jug miga-miga. Pasa pala og dito. Kinabuhi lang tabay. Ara magitong saging. Hawag saging. Yapli na. Yapli naglaray? Nay kapunga ta nagsugba diha ba? Inga abre na naman sa dila to, nga na dudes. Abaw, mura magpagluod balik 1 port. Ibaw-baw. Ana? Bawang dudes, okay ra ba ninyo? Wow. Murag Di ba kang kauhang? Kaon ako. ayon na raman. Uy, lalabot ay sili na gipusa. Wa di man na muhang ka dudes, di parehas ilang relasyon ba? Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Magitong cake! May mga buwad man na. Hi guys, gabi na dayron sumpay vlog. Day daghang black sa puti dari guys. Kaila ba mo black sa puti? Tinda ning Ate Ali. Da. Kani ang gihawiran ni 75 ni. Tag 75, kani 60. Nakatilaw ko na ni katong sa mga sa tumbuan nga nagtingbunga pud ni siya. Ha? Tuig na ron ay no. Karon po ko nakasumpay og vlog kay dapat ko bisita lagi ganina. Taga Sirabulyones o taga Panglaw. Hida ko nila kan umantad. Kalit-kalit ra lagi pud tong pagkakuana. Diya pagkahuman nagkuan po ko kay dari po ko sa mga basketballan kay nagtaod og ring sa mga basketballan. Aran dagana ka jug black sa puti guys na. Basig kinsa tong nas deura, basig ganahan mo palit ay daghan na risbay. 60 pesos ri kare 75 kare mo gaglami. Pero kani ang gipangkuan guys, kani sila nanay tag-ija. Ay Ginoo ko. Nanay tag-ija. Kasi tag-ija dani nay, si Ate Julie si Prome. Ate Julie. Black sa puti, lami ka dili guys, labi ra jig isin sa rate. Murag kuan. Murag para na murag pajibar. Murag chocolate. Una na ang tilaw dani na ignorante ko, pero sa lami na gajed, lami na isid. Isid na ni Musri, parabing lami na gajed.
Nakaabot ko naman ito was was plano. Kalit lagi po to. Kaya gikan man sila kuan. Vietnam. Ha? Vietnam. Kinsa? Ito ba sa Vietnam ito ha? Di ba gani ha? Bisita. Banha siya kami. Jamara na yung vlog guys. Kaya may hapon sa ko. Ako naman na wahig kaan. Kami naman darin na naitatay ako liksi. Duro na tog na si Tali Celia na to ng lakaw. Si Bingbing to. As Bingbing na to. Si Jang Auntie. Glaags Bingbing. Jamara yung vlog guys. Salamat sa inyong pagtanaw. O God bless na tong tanan. Thank you for watching guys. Bye. Bye, guys.